guys, simrang hilin eh. Nabok kong pamahaw dress. Family house. Masa musuh sa family house bisa gamay rin na mahasagol. Grabe diyang bibuha kay grabe yung lukutan eh. Nagkaon eh, nagpakpakbuongon. Tapos Aliana. Maylin love you na Sige, Maylin. sige, I love you. Maylin love O you lagi. Maylin. No, guys, lami kayo. Kapay ay sa mag... Wala day nan mother. Nay, nagsuwag buwad, nagsuwag tinapa. Napisa na magbungon, grabe Kaya mo. pa ko nagkape guys, kaya nanonood ko guys bito guys. Aral lipada na guys no, kaya na-monetize ang FB. Bayang nakaratan, nabtan nga. Alam ni, sang lipada ko no kay, na ko no Good food. Jang FB na ko no monetize na ko no. Sa grabe. Sana o, lagi mo ay. Luwe, laman taron niya ay. Kung ako ba nagdahon dyan? Halalala, interview pala silyo ko no sa Facebook. Ba pila po basta hapon na sila kita basa. Sana all. Trabaho ko na po na. Sana all lagi. Na-monetize ka, sige dyan pag-upload. Gag-adlaw po. Kung sa man po na, mura po nag-YouTube. Oo. Nag-apply ka ay? Sa nga na ay? Sa para kali? Wow. Tawagin mo ay, basig na na. This is not my natural beauty. Ning ko naman ning kalit raman, tingamang ko. Bitaw karon sila na lamang tulos lumisa. Diyan si Nanay, o si Lixie, si Aliana, wa na limbil. Si Terry po, hapit na po na murarga. Pero tapos nag-brand check up. Ano si Nanay lang nabilin? Ang mga gwapa. Sunod adlaw sila mabilin. Kaya si Nanay tatay mo ito naman mo abroad pa sa tatay. Sila lang na mabilin na ni. Kapat ni ay. Mula ko sa isa ko bet ng list. Sabit mo sila eh. Kami lang. May cash na. Kaswa. Sa mong kaso ba yung suwa? Balik sila karang na noodle sa Eliana, isa ka bok ilang duha ma. Kaya sa kapaluang kamong guys sa gol. Di sila makas. Wait, kaso wag ka di mamimukaan. Magluto noodles sa kabuk. Sa gulang sa kapaluang kamong kay di. Sold na. Pay tug isda tulo ka buo. Oh, sa bulan pag kamong guy. Ipatula na ito ng sugo na Ano, patula? Pabo siguro. Pamalis siguro. Malis mo. Nanali mo yung passport. Magkuha ng passport, daan. Grabe ay sana niya si kag paminaw pagkaan ay. Namit mo. Basta buwan. Basta buwan. Magagawa pa din ng buwan. Imo ni pagpakina mo ni kay mo Ano sa ambit ah. mag-vlog po ko. Eh, mag-vlog din ko sinsa kay mo ambit sa buong nagwat si Nanay na. Vlog ko kay ibang haning i-upload. Oh, sige na. Isa naladak ng gano'n hinumitan. Dasal ko ay. Wa man pa ni hapon. Kan sa isa wan ni trabuti ni makitan parang sara na masakpan nga. Mukha ano say di mamahaw. Ako noy. Basta yung luto, kababahaw. Ya. Nakasaksi. Babahaw ko ng luto nila. Itas ka hilo. Ito ka na. Wala. Mali. Di mangagda. Luto na, kababahaw. May luto ka muna mahaw. Maniyakong gabi. Kubot na ba kong lagaraw na matigbasan tumura. Nani undang na noon. Hindi ko ka mo. Nanay mo nang gitaok. Ay sa basi mo nilan ay. Kaya sabaw na ito, sabaw na Nagi naman. kasi mong higdaan ng tayo. Ya, nahi ko no. Ano man lagi, imo man lagi kardinasas nanay. Cute nanay. Okay, gibadeng mo kang nanay nga daos man ni. Nangwa di dos ba ni? Okay. Hala, Naman din na yung mamatay. Throw the garbage properly. Di ko tayo sa. Labay. Uno. Ay labay tayo sa. A few moments later. Hanag bunga, aglimon. Mira, makalipay, naghagbunga dia.
Apod. Sa dia pa'y kundol, nagsagol-sagol. Hala, nagsagol-sagol ang pamunga. Kaya naman bunga hinuon. Bisapit na mo dignas. Ah. Hala. Ano yung yandam nga dahon para sa aming dinumugan. Ano ko dahil? Saka? Sungkit nila na kayo nagaraw dari. Pahaman. Ang puso ang tundan ni. Aboy. Magdi ka daw. Hindi mo sabi? Dua ka buhok dari puso mo. Ano ba tula? Mada ka pukul kita. Oh. Kaya na ah. Katula. Day, kainit. Taksi yung mama. Pautan. Tamat day. Mat Maylin.
A few moments later. Tamas na pagpangwasang kahoy. Nag-awa na na. Ano ka na sa tako. Tad-tad naman na hanggi sandig. Mga tapos mga 3 weeks na ikapin. Sa mga magnanagpod na pod. Kung ko masuguan ng pakuha. Para lamay na sa harami paligid. Harami paligid. Paligid. Pahaway sa ko. Daghang kahoy sang kilid. Harami paligid ron. Tataod. Kaya mura mag-aksyon na og kuan kawanon mag-uumad ko ka ng mura bitog kawanon na dyan ang kahoy ang sangatanan gamay na laman murang kamang-kamang ko dari kamas-kamas ko dari pang kahoy na magkudaan binilin sa unara wa pa mahakot man nga sinandig kaya itong niagi sang gibuga tapos tapos krasada mo putugang hinakot gyapon to na ho narut-hurot na kaya kanilaging hisay mga pinakalit nga mingag modern suman, modern lumugan mo nang at least makapangandam na ko magsiguan magaling na anak ko kahoy nga pundo wala na as this pa man abot subay magdigamo ko magtapok pa ko daan danig hang balik ko dun sa unang uban maingon nga pangkapoy na kuno sila sa ilang siguro kanang uban nilang buhat kapoy. Huwag gani kumingang gikapoy na ko. Murag halos sa hatanan. Mangahoy. Magbanggod. Murag ako naman siguro. Ako naman siguro tanang mga lihikon sa bahay. Kaya ako naman lagi usa. Panahon raman night time nga magkatapok mi. Munang bingon nga. Kuan. Musir gikapoy na kung silang kinabuhi unong kapoy man mo galing ko kapudsa bisan pag iniaging buwan wa ko'y trabaho kay mag relax to yung buwan tong bago pa kong gipirahan di pud mahimo di ay og
Musigira kag lingkod, musigira lingkod lagi. Hindi masigligad-ligad. Ako dito ko mabuhi na magligad-ligad mo nang gusto ko magpasingot. Manikay-sikay ginagmay, bahalag hinay basta kanunay. Malang karon ikan ako nang dahon, da. Ikuangan pa man ko sang serbisyo, mo nang saka ko dali sa bakilid mo ni. So nagsako ang kahoy hangay paligid na. Asa ni kasako. Kasakong kahoy. Dog may galigid bitaw ipaligid na hang sakong kahoy. Kami paligid sa bakilid. Okay, kuan. Labong sandong, kuan na buwa pa. Paligid.